Nakahinumdum pa ba mo mga kapuso ni adtong pipila ka mga pamilya nga nagantos nga walay kuryente sulod na sa 20 ka tuig. Karon atong pangumustahon ang ilahang kahimtang human ma-feature dinhi si GMA Regional TV. Balitan dista. Ani ang First Million Sinput. Nakadapit sa pagtagad sa mga kapuso viewers ang kahimtang sa pipila ka mga molupyo sa sitio kadulang Barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nagantos kay walay kuryente. Ngit-ngit ang ilang dapit ug sagad kanila nagamit og lamparilya nga magsilbing danag sa kagabhion. May uban usab nga nagsalig sa siga sa poste nga anaa daplin sa daan. Usa sa mga makapatandog ang mga bata nga nagantos og gamit sa kandila samtang nagtuon o nagtubag sa ilang mga assignment. Uban kanila, nagantos sulod na sa 20 ka tuig nga walay kuryente. Apan human ma-feature dinhi sa Balitang Bisdak ang ilang kahimtang, may mga pipila ka maayong lungsuranon nga wa magpanuko sa ilang aksyon nga pang #spread kindness nga binuhatan. Ang mga molupyo kaniadto nga gasalig lang sa hayan sa lamparilya karon may kahayag na ang ilang mga panimay. Gitabangan sila sa usa ka pundok niadtong Marso nga maoy gahatag kanila og mga solar night lamps in a bottle. Ang mga beneficiaries di na kinahanglan pa mag-on og off sa mga suga kay diretsyo na kining musiga. Automatic sa siya nga mapalong. Pag ngit-ngit na, automatic siya nga musiga. So, wala na ang atong mga beneficiary, wala na sila buhaton nga mag-on off og switch. Automatic na siya musiga sa gabi ug automatic siya ma-off ug mag-charge ini kabuntag. Gani lain pa niini na recycle usab ang mga water bottles. Inay ilabay kini. Sa mga kanunay nag-spread kindness sa ubang mga nanginahanglan, among saludo alang kaninyo mga kapuso. Uban ni Cleofer Lumayag, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.